So maayong hapon sa tanan na meron sa Josepina nga pags, gapags, siya gapags, gapags. Thank you so much. God bless you all. Pags. Pags, super pags. Na. Traffic pags diri sa Josepina. Super pags. Super pags. Tagjis ang kilo. Sige. Mayong adlaw sa tanan sa meron diri sa Josepina dawa. Malit ni sa Yuti. Tagjis ang kilo sa Yuti. So, kung gusto mo malito sa Yuti, the source of sa Yuti diri sa Sambuanga del Sur naa diri sa dawa, banang dahil Josepina. Kung ano man, bugnaw mo diri nga lugar. Diri ra mabuhi ang sa Yuti. Nyara ba? Dan nakay sudlanan are. Ay dia siya manguha. Bani bet. So sakto na gina yang pag-harvest madam. Ang videohon kay among ipakita sa muang subscriber. Wow. So mo ni sayuti sa Sambuanga del Sur dawa. Sa kilo na ma'am, mga pila ka buok pod? Mga 4 ka buok. Ay 4 ka buok. 5. Pindik sa dagko no? Sa dagko tayo siya. Pindik sa sayuti. Muna yung punuan sa sayuti. 5 kilo ko ah. Wali, dugay rin siya kadumot dito, tagaagi na mo kinagaling. Sayuti eh. Sayuti eh. Sayuti oh. Sayuti pagkadagang sayuti ba ani? Hi guys, naranagyod. Kapalit gid ni worth of 20 pesos 2 kilos na siya. So, kung nangita gi mo mga nindot nga sayuti, anhin mo diri sa dawa. Josepina sa Sambuanga del Sur. Okay. Ay, pato. Ipinsahan nyo damo eh. So makatilaw sila ba? Hinangi ba na yung dumog? Yung tita. Palakas dito si mong tita. Wala ka. Pero Tagan. malingaw sila ani ba? Ay. Napili po 2 ka kilo gambi. Kay hatag sa mong pastor. Maraganahan kay ko nang istorya ba? Wow, muna siya. Ma'am, sige abuno niya ni ma'am. Wala, sir. Ay natural gid eh. Oh. Ah, natural gid siya. Para mga dry Nani ba? Ay nana ra. Oh. Pagadian mahal ulit pagadian dam. Okay, pagadian diri man po diha. Diri manguha no. Sa hatod man po dito. Gusto po sila dyan. Ilang kilo sa merkado? Service of tatlo ko sa. Gahapon 20. Amo? Ha? Wala mo ba? Sila? 20 gahapon. Wala na mga kitli sir, mga maestra. Ay magkuan dami. Ano ba kaya eh? Ma'am, pwede mga gamay pakapin? Pakapin, hangyo gid ba? Palit worth of 5 kilos. 50 pesos. 10 per kilo. Pila po mo ba yun? Go kayo. Hindi no, kasagara. So, 50 pesos lang na siya. Daghang salamat. God bless you sa tanan. Thank you for subscribe. Kasagara mabarayad bulto pila.